kuan si Lola guys. Mag-iro. Tenen! Hello, Chico! Shampoo. Ambitong kuan, ambitong. Sana ka na. Welcome to my channel. Nagligo, Migiro. Hello. Good morning. Hello. Dili, itanaw, dili. Nagligog kuan si Lola guys. Mag-iro. Tenen! Hello, Chico! Shampoo. Ambitong kuan, ambitong. Sana ka na yung Thai baby. Guys, one is Yugi. Hello, Yugi. Para si Lola. Dito ba yung Ligo siya. Layo, diha ka kao. Layo. Sakit yung kuko. Kayo kay kulungan maguna siya good. Yun na siya magkatol-katol siya kuhan ba? Yung kuhan. Doon guys. Hindi ka lang din kung anong kain siya. Wala na eh. Kain na lang. Pati yan dito niya. Pati yan dito niya. Paro. Tunggu kayo diyan dito pupuhon. Nanawa diri akin. Hindi ang bugang dito. Oo, kahapon. Kapang kayo na kayo itlog. Yan, napatay naman doon. Ha? Ali, bago na matanawan ba? Kain niya. Shampoo. Patay niya sa dito. Mata ko dito. Sabar naman ka lang. Ligo na si Lola. Yung nga na doon, sa ada na kay TV doon. Oh. Ligong iro, kaduha o sabon kay ano mantika at istan. Stand. Oh, pisikan mo eh. Ano ko? Kuan ba kanang ano din siya? Agas jom di butang tubig. Kita tayo. Lawat. Pilit na. Kalibok ba? Kung niya ako diya pag kumitigo ka. Nga pala. Kung niya ako nakawas. Wala mo ako yan. Ang tato mo lang ang pizza niya. Diri na, diri. Ayun, di ba?
no? Bukan niya. Langgong tayo. Iyo kayo. TV pa dili karat. Ano ba siya ng usok? Ano? Yung bikwangon. Hikta na ko siya. Kasi mo siya kain. Hikta. Naulap lang ng hikta kayo. Iyo ko na dito mo. Hindi ko na nakuha. Anak. Kaya hikta ka sa paan. Daw tani. Oh. Guys, human na migligo. Guys, human na migligo sa bata. Sa bata. Sa iro. Simat may tama sa kertas. Para siya. Human na ni siya gligo. Pogi na. Pogi na. Pogi na. Bango-bango na. Bago-bago na. Hindi pa nauga. Wala pa siya nauga guys. Asa kay kuko guys. Sakit kaay mga an. Wala ka hingot eh. Gay. Agad sakit kayo mo kuko. Bi, ito hinukuan bi. Bi. Wala ka guwak-guwak.
Maraygon kay ni siya. Ano? Agay kukunin mo ba? Kahait nin kuko. Uy! Hugasan ta. Mana siya guys, ligo. Ay, susuko ka ay. Ay, susuko. Oh, mana siya ligo. Why? Suko kagi kamerahan, Chiko. No, Suko. Chiko. Suko. Yaw, Chico. Morning. Babay na ay. Tapos naman na siya ligo, guys. Na. Saka na kainit kayo, guys. Ting inita. Ay. Init kaayo. Bye-bye. See you in my next vlog. Abay na. Bye-bye, Chico. Ako, itlog. Ilalo na kay isda. Ano na, muna tanan guys. Magsasunod na po nato. Sunod na sad nga vlog na ko. See you in my next vlog. Don't forget and subscribe. Okay, bye-bye na. Subscribe to my Lola! Click the button, subscribe to my Lola!